palandungon ko ang guma mo. Pasidunggan ko ang presensya mo. Magmalipayo na kasing-kasing ko. Sama sa kalangitan, di matugkad ang utlanan sa imong gugma. Pabatia na, pabatia ko sa gugma mo. Ang kasing-kasing ihalat ka, Jesus, sa kinabuhi. Musilbi sa bugos, sa matagal lang. Makita si Jesus, ang kasing-kasing ko, isipon na kabo. Pasidunggan ang nanay, ibayo sa kahitasan, kunya masaila. Si Jesus gamana, gamana, ang kasing-kasing ihalat kang Jesus. Sa kinabuhi, musilbi sa bugos, sa matagad lang. Pakita si Jesus, ang kasing-kasing ko, isipon na kabo. Ang kasing-kasing, ihalat ka. Sa kinabuhi, musilbi sa bugos, sa matagal lang. Makita si Jesus, ang kasing-kasing ko, isipon na kabo. Presensya mo, magmalipayo na kasing-kasing ko. Sama sa kalangitan, di matugkad ang utlanan sa imong gugma. Sa gugma mo, sa imong gugma, sa imong gugma, pabatia na, pabatia, pabatia ko sa gugma mo. Maayong buntag kapag laon. Ania nasab kita sa atong inadlaw-adlaw nga devotional nga naguluhan pauli na sa langit o Homeward Bound. Ang atong title sa atong pagtuon karong kabuntagon kay Ang Sumbanan sa Paghukom. Nahisulat sa Santiago 2:12 nag-ingon,
kinahanglan managsulti og managbuhat kamo ingon nga mga tawo nga pagahukman ubo sa kasubuan sa kagawasan. Ang pagbuhat sa matag-usa muagi sa pagduki at ubangan sa Diyos o girehistro alang sa pagkamatinumanon o pagkadili matinumanon. At bang sa matagpangalan didto sa mga libro sa langit gisulod uban sa ngilngig nga pagkainsakto ang matag sayop nga pulong. Hinakog nga buhat, wala natuman nga katungdanan ug matagtinago nga sala uban sa matagbatid nga pagbungkag. Ang pinadala sa langit nga mga pasidaan o pagbadlong nga gisalikway, giusikan nga mga gutlo, wala gipalambo ang mga kahigayunan, ang pag-impluwensya nga gipagula alang sa maayo o daotan. Uban sa layo nga maabtan nga ang mga resulta ang tanang gitala sa naka-record nga malunda. Ang balaod sa Diyos mao ang sumbanan. Diin ang mga kinaiya o mga kinabuhi sa tanan pagasulayan dito sa pagtipon. Ang maalamon mingingon, kadluki ang Diyos o bantayi ang iyang mga subo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Kay pagadadon sa Diyos ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom. Makita kini sa Ecclesiastes 12, 13 o 14. Si Apostol Santiago nagtambag sa iyang mga isig kakristohanon. Kinahanglan managsulti ug managbuhat kamo ingon ng mga tawo nga pagahukman ubos sa kasubuan sa kagawasan. Santiago 2:12, makita kini. Kadtong kinsa dinha sa paghukom, di panag-isip nga takos, makaangkon og bahin diha sa pagbanhaw sa matarong. Unya si Jesus mingingon, ang mga pinag-isip nga takos sa pagkakaabot ni adtong maong kapanahunan, unya ug sa pagkabanhaw gikan sa patay. Kasama sa unya sila sa mga manulunda ug mga anak man sila sa Diyos, ingon nga mga anak sa pagkabanhaw. Kini makita nato sa Lucas 20:35 ug 36. Pagkausab siya mingingon, ug ang mga managbuhat ug maayo managpagula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi. Makita kini sa Juan 5:29. Ang namatay nga matarong dili pagabanhawon hangtod sa pagkahuman sa paghukom. Diin sila pagaisipon nga takos sa pagkabanhaw ngadto sa kinabuhi. Busa sila dili personal nga presente didto sa hukmanan. Diin ang ilang mga record gisusi ug ang ilang kaso gidesisyonan. Si Jesus isip ilang tigdoso. Managtubag, aron mo hangyo diha sa ilang dapit at tubangan sa Diyos. Kung may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubag sa amahan si Hesu Kristo nga matarong. 1 Juan 2:1. Kay si Kristo misulod dili ngadto sa usa ka balaang dapit nga hinimong mga kamot nga hulad lamang sa tinuod, kundili ngadto sa langit gayod sa pagpangatubang karon alang kanato sa atubangan sa Diyos. Busa sa tanang panahon, siya arang makaluwas sa mga muduol sa Diyos pinaagi kaniya. Sanglit buhi man siya sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kaniya. Kini makita sa Hebrewanon 9
24 o Hebrehanon 7:25. Magaampo kita. Amahan namo nga nasa langit, nagpasalamat kami kanimo tungod sa imong dakong gugma kanamo. Tabangi kami nga ang among mga buhat, among nadungog, maaplikar sa imong pulong, nga among matun-an karong kabuntagon. Salamat sa pagdungog sa among pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.